So guys, ang pamahaw kay utan nga naay kubasa. Parisag buwad. Hello guys, mo ni ang panahon, grabe sige hilak ag langit. Madong adlaw na tong tanan, ako na pud ni si Ruby Provinciana. Welcome to my YouTube channel. Sa mga bago sa akong channel guys, padihog lang po ko og subscribe ug click the bell para maka-update mo sa video kada adlaw. Daghang salamat kaadto yung tanan guys. Amping ta og ampo karon kay grabe murag kanang daghang kaadto ron nagilan slide ja. Amping ta sa mga deo sa mga suba og mga unsa diha. Basta ko nakit-an guys nga nagbaha na jud mga ibang lugar. Ja, lisod kaso mag-vlog day uwan lagi. Kanang saba ning atong atop. Ja, kay mo lagi na mga atop dari guys, wa man ni kisami mo lang di ta pwedeng saba jud kaso ning tagaktak sa uwan sa atop. Ja, lipay pud ang mga tanom kay nakainom pud sila. Ja, mo ni guys kanang mato de koron sa kuan guys, magpadung ko mato ko sa dapit sa baybay kay matanaw ko og nabay nangisda kay na mo si mangisda ron ngaron mga panuhan na bisag may bagyo mangisda maghapon na sila. Ja, tong tanawon dito guys sa baybay. Unsa poy bawd ba? So diyan natas dagat guys, grabe jud ay ang kuan bawd. So mani atong kadlikan guys ug kanang mag sige og uwan ja bagyo na ngit-ngit. Yan na pa sige kanong sumilo na nagpaduho nga waji makit-an nga kuan sa langit kay ra din ka kuan lain kay duog panahon ay naay nanagat. Diha man isabit ni Puloy diha diha isabit ba adare. Guys, namin nakukuha isda na guys. Asa man ay sud wa? Ha? Kuasa nang sila guys kay madura naman ni masudan kay Ulan. uwan ja si bagyo. Madu pud sila kay nagkugi. Halaon sa mo na daw nay masabaw diha. Hala daghana man og sagbot. Sabi ko yung guys. Gamay ra magsud. Madu na laman na. Oh. Hala, naday dako guys arawa. Naday dako na. Na kasurti pa jud mo kanay dako. Na sakit ra bakado na makapuno. Bijay na pukot ko nila kay gamay. Diya guys. Na sila'y nakuha nga ingani hala. Kasi nga na ni dong? Juan. Anak kuan ba? Uto na kinasan mo kana. Hindi ba? Naning gawas ra bang isang unod oh. Guys, lami na si Jan ilang nakuha. Pinasud. So naning kamot din sila guys nga maka panihapon. Wow, kalami jagang giluto guys. Maglaway jud mo ni kay walis ja ka munggay. Pinikas nga buwad nga sobra ganiyang buntag, unja gibutangan hag kapadyas og dahon sa kamuti. So maghigop-higop ta karon guys nga tag-uwan. Sige hilak ag langit aron din ka tugnaw. Lami kadto ikaw ang magingani man ang nakanahana ako
butangan laman niya sobrang buwan kaya buntag. So manihapon ta guys, lami kadto ni sabaw. Ta sakto jud ni among pagkaon ron sa Taguan dia. Bulan. Pero inom lang jud kog daghang tubig. Jagi lang sudan guys dia. Yang paborito nga pizza. Ja barbecue. Jahay dia na kay sa duka dun sa ni uli kay It's raining. nalagi Ay, sa malapit uwan. na panahon. No pressure. Si Nicole Ramay wa tugnawa guys na, nga sandor man na. Kasi kami pang tugnaw mi. Hindi nga gali baklat ko sa dan na. Ja. Day pag prisa day. Itong Lord, and this day you to reach your ama po sa Amen. So salamat sa among panihapon sa maulan nga hapon. Let's eat. Naon ta. Kinama ko ko dali din. Barbecue. Doon ko nalaman. Ngayon, Very delicious. Lami. Nakalami guys is kuan. Dili. Dahon sa kamuti. Lami kayo din yung kamunggay o dahon sa kamuti. Ja, kasing sa namusa. Saba ang kuwan lagi kay nagaktak sa atot. Lami ka din sila kay pilipti ka din yung dahon sa kamuti o kamunggay. Hindi, nanunuo ka ng bahog. Yan, swimming pool, oh. Swimming pool. parang sa loob na. Kita man eh. Diya guys. Gahapon pa dito siya aging adlaw pa dito sige gayang kay manawag kong nanay. Diya. Way mo tubag ga karon sige og tawag. Wala na signal. Hindi ulan. May no pressure. Ito ang Visayas. Hindi na. Lugar ni sunlight. Wan jud daghan sa kuan ang pingdang tanan day guys kay just aging semana pa jud ang usamis. Ang usamis Mindanao naman Pero sa sakop. nag-chat akong kasmit. Bakit na kung sabong ko? Guys, mga to akong video walawan na amping taog ampo nga italadi ka sa mga bagyo, mga baha. Ga amping tang tanan kasama mong dapit karon ampo lang ta nga way makasud ng ta nga bagyo. Ja, mga to guys among vlog. See you in my next vlog kay Sabaan. Saba ka dun nga may kudbutan man na ubang aron sa baa ka dun atut. Ja, I love you all. Amping ampo tang tanan. Bye.